Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip Ay, naam ko dito at mga time. Dili ka. Dili ka nga si Carlo gyud ang tuyo ni Karen atong hatayam. Ugwa lang siya mag-expect nga si Jed ang naa dito. Sakit yung gaya kong dughan siya. Sakit yung gayo. Kung amiga pa lang unta mo, magpatabang unta ko ni mo niya. Oh, pwede naman kaya pong tabangan ti kaniya. Ha? Eh, sure ka? Sure ka? Wilang ka mo tabang ako? Salamat siya. Salamat. Jed, ang akong kamot. Ay, sorry. Talipay na ko sila. Talipay ko nga, willing ka mo tabang na ko kang Karen. Salamat kayo. Dali agad ni mo naka-picture. Ako na gud ni. Ma'am, sir. Esanday ni nako kang Carlo. Timing sa no, nga mo pag-akin hato. Miduyag lang tingali na ako ang panahon. Hitting two birds din ang imo. Una, imong pasilhoson si Carlo kang Jed. Ikaduha, imong sudyaan si Jed in case magsamok-samok siya nimo. Of course. Og happy lang ko. Nagidiyugan ko sa panahon. Meaning, I'm doing it right. What? Nang lumay ka, unya you're doing right? Kibaw ba ka nga sa evil man na? Oh. Niya may notification nga ka. Karen sent you a photo. Unsa naman sa kaning pictura? Pagwa na ako siya i-unblock daan. Sinsaya na sa noon ni picture. Unsa kaning pictura ay? Binuang sa ganin i-black lady ka balik lagi. Oh, sila si Jed ug Sheila. Picture na mo ni Jed kahapon? Kitsa may nikuwag picture na mo. O ngano naman si Carlo ani? Salamat na nawag. Hello, Diin kay ni. Kinsa nagsabi ni. si Karen. Mao ba? Nari siya atong nga time? Nakakita siya na mo o gipadadayon nimo ang picture? Nagkita na mo ni Jed? O nihangyo siya nga magkita mi. Nagpatambag siya kung unsi angay buhaton. In love lagi kuno kaayo siya ni Karen. Mura kuno siya babuang nga gilikay-likayan siya ini karon. Mo sabi to niya akong na-feel. Katong gi-ignore ko nimo bago lang. Di ka mo tubag sa akong mga tawag. Di ka mo reply sa akong mga messages. Mura sa akong mabuang, babe. Hala no. Ka-OA sa di mo babe. Ha? OA din na, babe? Di man na OA god? Babe, paminaw. Unsa man? Na ako isulti nimo about Jed. Ha? Unsa man, babe? What about Jed? Mo report na ko balik sa opisina tomorrow. Safe na baka ako ni Jed, no? According sa akong office mate, normal naman ko na mga lihok ni Jed sa opisina. Nihupas na kang effect sa lumay. Dali arisab good. 1 week ra. Abi na forever. Well, good. Kung nahupas ng effect ini kang Jed. Pero, kung si Carlo pa ang... Not good kung 1 week ra gid ang effectivity. I think na-scam ko.
akong kasto para ng pagpalit ato. Ogma, inig-report na ko balik sa trabaho. Mahibawaan din ako kung nahupas na ba to o wa. Nahupas na lang unta. Balag akong kasabaan nga late ko. Okay rin ako nga mga saba siya kaysa panghasol sa tiyan ako. Doon na lang ko sa mong department. Doon na lang, cute. Hi, ma'am. Ni anak ko. Hi, everyone. Nice to see you again. Hi. Nasaan naman si Cliff, oy? Namiss na ko kung table da. Uy. Kadagan kong cards, ani. Mga I love you cards? Welcome back, my love. Flowers for you. Ani mo na biling tamana. You know what? I miss you so much. Okay. Dawatan ko ni mong flowers. Pero, ilang paro ko ni si mong naong. Nakasabot ka, ha? Wa ko mahangulan ang imong mga buwak! O kining imong mga cards, wa sad ko mahangol ini. Bagay mis basurahan! Hala! Praise the Lord! Onsay, Thank you, ha? onsay, Thank you sa imong pagkapak sa kung naong ining mga buwak. Naulian ko. oh, Back to work, guys! Naulian ako! Okay, ikaw, Karen. First day sa imong pagbalik. Tarungan imong trabaho. Hala, no? Lolo, ibalik niya ang iyong mga trabaho. onsay but ipasabot ini. Naulian na siya. Nahupas na gid ang lumay. Oh, Oh, Yes, do. Nauli ka na kita ako, do. Ha? Luuron yung maghunas kong mga gibuhat, oy. sa ato pa. Nagtuo kang iyak ang gilumay. Unsa mo nilain? Ngano kung kalit mo kung na-in love niya? Guulan ako ini doy. Ha? Ngano po? Balik na sa day kog. Ka-insecure ni mo ini. Ayaw ko kataw, Edo. Bitaw, do. Seriously, pabayron ko magito na akong bayhana ba? Ha? Si Karen ba? Dako itong damage na ko, nangingibuhat. Di akong gihimong katawan ng this office. Unya. Unsa may mong baton? Unsa imong plano? salamat. Salamat wala siya magsamok-samok. Smooth lang akong trabaho. May I have your attention, guys? Hi, sir. Don't I order from the top? Nga starting next month, some of you here will be transferred to our mall branches. Hala. Oo. Within this week, madawat na ninyong memo. So, pangandam na lang mo. That's it. That's it. Balik na. Nitanaw siya na ako sa dayo na yung talikod. Apil ka ko? Come in. Oh, Apil ba ko sa ma-assign o niya sa mall? yes. Ikaw ang misuggest? Yes. How dare you! What? How dare me? Pasalamat ka. Ipasign na di ka sa mall. What ka gi-recommend nga taktakon? O gusto mo sa imong basis nga imo ka ipataktak ha? Nakasa ako sa trabaho? Connected ba sa trabaho nga kung pagbastad ni mo? Huh? Proud ka pa nga gibasted ko nimo, ha? Okay nga no. May lain pa bagong rason na ng imo kong gitarget? Dili ka makadawat nga gireject ka? Pag-aagig na magnaos, ha? Imo pang gipalutaw nga patay kay ko nimo. Kay dili ba ko tinuod? Ang tanang empleyado witness o
unsa ka kapatay nako. Nilive na lang gani ko para makalikay nimo og dili ka makadawat ana. Oh, ang tanang empleyado, witness, unsa ko kamurag buang nimo. Ug hapit tanang empleyado sama nako. Nagtuosab nga imo kong gilumay. Oh, Oh. Ano nasyak ka? Nasyak ka? Nga nakatag-an mi nga imo kong gilumay? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!